karon ang balitag international. Radyo Ronda Balitang International. Karon tang energy o International Energy Agency kun IEA ay pasidaan nga ang ekonomiya sa kalibutan naa sa nagkuhulog sa krisis sa enerhiya nga gipanhibaw sa nagparang tension sa Middle East sa Strait of Hormuz. Wala sa EPS International Energy Agency sa Feta Birol ang sabtangang sitwasyon mahimong itandi sa krisis lana dekada 1970 ug ang epekto sa pagsulong sa Russia sa Ukraine itong tuig 2022. Iwag di kini nga kombinasyon sa duha ka krisis sa lana ug sa paghugno sa gasa iyang giingon nga dunay kaylap na epekto sa ekonomiya sa kalibutan. Ipasog din Birol ulay sa nasod kay dili mapektuhan sa epekto kung magpadayon ang krisis usag kinahanglan ang mas dako nga kooperasyon sa kalibutan aron na ibanan ang sitwasyon usa mahigay ang tensyon sa tali sa Estados Unidos ug Iran nagpadayon sa ang sitwasyon sa Strait of Hormuz sa kahinungdanon nga gianan alang sa hapit 20% sa mga kargamento sa lana ug sa gas kalibutan nagpabilin nga apektado tungod nagbabag o kagubot sa lugar ang pag-agos ng supply mahinay gabay nung das pagsaka sa presyo sa lana sa merkado. Ang Strait of Hormuz usa ka pig-ot ug estratehiko nga hinungdan sa gianan sa tubig nga nagkonektar sa Gulpo sa Persia kadto sa Gulpo sa Oman ug Dagat Arabia nga gitagi-utlan ang Iran na salinan Oman ug UAE sa bagatan kini ang labing hinungdan nga checkpoint sa lana sa kalibutan nga adunay gibraban nga 20% sa konsumo sa lana sa kalibutan nga muagi nini kini gitagsilbing pangunang ruta para sa pag-export og lana ug kini liquefied natural gas gikan sa dagkong producer sama Saudi Arabia, Iran, Iraq, Kuwait ug kini Qatar dulan sa 20 milyon ka bariles nga produkto sa lana ang muagi kada adlaw nakimo nini nga critical sa presyo sa enerhiya kalibutan karon na uban aga tirado sa Iran aga Strait of Hormuz. Radyo Ronda Balitang International.